So, good morning, sir. I'm Jeric Jel Bacoy Danyo from Group 5. So, this is my assigned topic. So, appraisal method. So, appraisal method is mo ni siya ang lain-laing trabaho, naginahanglan og lain-laing paagi sa pag-check kung unsa ka maayo ang trabaho sa empleyado. Ang mga kumpanya mopili sa pamaagi nga ngayon para sa trabaho. Ug usahay gamiton nila ang daghang pamaagi sabay adunay tulo ka nag-unang paagi sa pagsukod sa performance sa empleyado. So, first one is straight method. So, friendly og mapasensya sa customer. So, second one is behavioral method. Kanunay siya musunod sa proseso og maayo matiman sa customer. So, the third is result method. So, nakahuman siya sa iyang target nga sales kada bulan. So, mo to ang appraisal method. So, second one is scale of graphic rating. So, ang scale of graphic ratings kay usa ka yan ang nga pamaagi para sa tanawon kung unsa ka maayo ang trabaho sa empleyado. Ang boss o evaluator mohatag og marka para sa matag abilidad o kinaiya nga ginahanglan sa trabaho. Ang discrete skill ay naay klaro nga kapilian, pananglitan, makapili ka og numero gikan 1 to 10 o mga pulong sama sa maayo, saktura o bati, nakahuman mas maayo pa ginahanglan o wala makaabot. Ang continuous skill ay kay usa ka linya dire ibutang sa boss ang marka aron ipakita kung unsa ka maayo ang performance sa empleyado bisan walay numero. Gamit kay kini kay sabton og sayon gamiton. So the last one is essay appraisal. So kini nga paagi kay kung ang boss o evaluator musulat og gamay nga essay bahin sa kung unsa ka maayo ang trabaho sa empleyado, mutubag sila sa mga pangutana bahin sa trabaho ug batasan sa empleyado. Ang essay mahimong mahisgot sa kahanas og personalidad sa empleyado o sa unsay iyang gibuhat sa trabaho. So, kasagaran kini adunay komento bahin sa maayo nga gibuhat sa empleyado ug unsay angay niya mapaayo. Gamit kayo kini kay nakatag og detalyadong feedback og napakita ang boss sa iyang unahuna sa yano nga paagi. So, mara to sir, thank you.